O sa mga piling gwapa day no nga taga Iligan, chance na ninyo magpariban day no kay mga piling gwapa man good mo, please lang. Bitaw oy, before pa jud ko day nga gusto ko magpa-pre-rebond diri sa Iligan City. Kay lagi mo na kasagarang request sa mga piling gwapa diri no. Mao jud na pirmi i-request nila sa una sa ako ang isa ka account day nga magpa-pre-rebond daw ko diri sa mo ang lugar. Mo na ni ana ko day pag mag 300 followers ko day is magpa-pre-rebond ko. So kay naabot man jud og 300k followers ang akong isa ka account day before siya na suspended. Mo na giingon day show must go on oy. Pero bahalag na suspended pa nang account day no is ipadayon gapon ako ang ako ang pre-rebond diri. Mo na buhaton na ninyo day no is mag-share lang mo o pag-comment mo diri sa akong video sa ko ang blow up. Ug i-comment ta sa dinyo day kung asa mo nga barangay ba. Kay diri magud sa Iligan City no is ubay-ubay man gud ang akong mga followers diri ba. Pero ang uban day is wala nakadumdum sa kuha karon day kay lagi kay panglamat na oy, please lang. Anyway, dili na nato ipalayo ang atong istorya anino. Magpili day ko day no kung kinsa nga ako ang iriban karohang September. And I hope day no nga makapili ko ana. O anyway day kung makapili na gali ko kung kinsa ko iriban karohang September day is isa ra day kabuok ang makakuha sa tong free ribbon no. Mo nang i-comment ninyo day sa tong comment section day kung asa na pud nga lugar ang sunod natong i-free ribbon. Ay grabe na jud mo kapiling gwapa anino. Og mo ra day to no, bye mo oy.